May dapat adlaw nga ano. Uy, kauntik kamay. Kamay ni Apos. May gali nakalingkawas ko dito kahana ba. Kuyawan ni mo gihagian. Karon gagali ko nakaingon ani, pre. Liban ka katong mga nag-inom atong niagi dito sa balay pista og birthday ni Hana. Gigil na kayo ko ato, bay. Klaro mo kayo sa imong mata, pre. Ah, wala na, uy, parte na akong gigila ato. Gusto na kay kumusyat kaso na si Hana. No choice, kinahigtan man ta. Pero karon, I am free. This is my time. It's your time. Come on, baby boy. Ani, pre. Wow. Tanawa, pre, apaso. Wala lagi, pre, mo si Bile kay ana nga ana. Uwan tago kini itong area. Ah! Wan nakasibat Isa na yun. ito ba? Uy! Goods kayo. May uhaw kay kano. Unya, unsa man ni, asa man pulutan? Pulutan. Abi na akong ikay mo dala sa pulutan, pre. Ay naon, sabi mo na ako nakapalit na mo og marang. Kabalo naman mo nga nahutdan ako stock dito. Binuang mo sa may pulutano na to ni ron. Teka may. Ah, sige lang, pwede naman unya. Shot-shot na nagtubanan. Shot lang, shot lang. Pero time sa pre, ihatag ko nito sa isa. Kinsa isa, tulo naman ta. Katuo, pro. Kinsa man na? Gago man ang marjong. Ganire sa na, pre. Ado ka, bagnaw nga na. Ali, aray, gudyo, ali sa gudyo. Ay, ay, dre, pre. Lalaki si Kinsa man nagdala ni mo dire? Agaw ganin ako na ano. Agaw nga no, ado ka, bagnaw nga na. Grabe salig. Ay, kung ninyo nakuha na naong rapod ninyo yung basihan sa yung umadlok na mo sa naong. Hadlok na jud na yung pagkatawa na ding. Tanawa ra gud no kasi di mahadlok sa purmay nga na ikaw day. Pag-abutan na ni unsa ra po ka? Kulbagi gagduduwag ko nun iya mga ginapugos. Unsa di kaagaw ganin ako na chick boy pud na. Oh, day ako di mahatag ni mo ani kay magtaha di ka mohatag ana. Nawa na. Unsa man na jong taga asa na? Taga dito ram na sa mua agaw ganin ako nya. Bag-o ram gud nakabuhi gud. Si nakabuhi jong kabuhi sa. Katakas ba? Pisuan ba? Bag-o ra ng takas, nagbag-o na gani siyang kinabuhi ron no. Mo ni takas. Ay, ibig sabihin nimo na preso siya nakalaya. Usa nakalaya ni takas gani gayag mga ulo ninyo eh. Itakas ba? Unya ano magbago man siya ni takas. Mao gani ni takas ang sino kay gusto siya magbag-o na diretso siyang kinabuhi. Kay ug magulat siya nga makalaya siya. Dugay man kayo. 20 ka tuig man siya magpaabot. Mao ni takas na siya aron makabag-o din sa kinabuhi. Luka man day ana day jong. Ay lang gud niyo nakuha ng kwan pre. Ay mo kaadlo ka na niya, pre. Tagayin lang nandito ka, pre. Respetuhi ba? Boss, Gaw, kuha na ako gaw. Mga amigo na ako gaw. Boss. Shot. Ikaw ram jay ko na na. Good shot sa boss. Tagay ra ko pre, pre. Boss. Shot, boss. Tuba ni ba? Tuba na, boss. Good shit. Sige boss, shot na boss kay kuha ka na akong baso. Nya nya nya. Kumusta ang gaw, pre? Kusog mo shot, pre no. Alanganin man ko to, pre. Sige alanganin. Uy, Marjong lagi bang ingnan na na. Barama mo ganito mo ganir good. Siya to paganiron gani ani unya no. Dili pre, naalanganin ko, pre, ba kay hadlo kay pre murag ka nang makatulog lang gali ta maluba na. Ikaw nung gidala mo gud ani mo dire good. Good una lagi na. Pre mo gani na akong gidala dire ron nadamay sa tuwa ba kay good boy ba tanong siya. Bantay lagi jong nga. Bantay na og magbuhat na og dautan lagi pre. Di lagi na mo gani na good lagi kay na agaw gani na ako no. Nya. Sa may plano na to ani. Sige, padayon to ning shot na to. Tawgon akong agaw. Ayaw na napapila dire kay basig maunsa pa ta dire. So dito na na. Oh, makatulog ta dire madunggaban ta. Atud-atudan lang to ilimno na dito. Gaw dala sa gagaw ha gaw. Di man masulod. Kini ko jong. Sige sige kay abo kakwan ko kana ron. Ayun eh. Bantay-bantay lang mga kay basig. Ato pang imo na pud ni pre ha pre. Ihatag ni sa igago ni Marjong. Ikaw na ba ihatag? Ako yung naghatag ganina nung saan naman ka? Kuan ako agaw ba? Hatagi ba? Ay kabala ka lagi di lagi mo sa una na. Sabay la. Good man gud kay na good mo gina. Boss. Boss. Dara boss, oh, shot sa boss. Kelas gawap ani padaw. Ayaw kaso. Ayaw bus. Bito ka puntuan. Skaway ko na oh. Wala, ana ra mo na agaw joker mga ina akong agaw. Joker ug madunggaban ta, joker bitaw. Buo na kihalubilo ra mo guna sa tuwa gud. Kulba kayo na mo akong balahibo. Hilabilo ra mo guna ako na lang siya tang gilingon sabi. Ana lagi na sa di lagi na mamaoy na unsa. Dako ni mong lawas nya mahadulo ko. Damo ito. Ngani. Sukli ba? I speak atong. Saan naman ka, wala dako-dako na. Awang naungan na oh, kriminal kayo, diri ka dyan. Good lagi kay na. Adlok na ka Mr. Lim, dako makagawas. Gani. Siya na. Pre, ikaw lang pre oh. Gaw. Ngayon na pudo. Sagdi sana, sagdi Sige, sana. sige, sige. Gaw. Shot na ko. Unya ra gaw, unya ra gaw. Ako ray balas mo nya. Grabe, pang tawaan na eh, sige bang pangayo. Di makahulat, kabalo nag-inom patad. Ikaw sunod ayo pagdala-dala igagaw ni mong nana diri. Gani. Sig madamay ta, makatulog ta, mahubog ta be. Pagmata na to wala na. Lagi mo kabala ka safety lagi ta. Agaw. Salig mo sa kuwa ba? Salig mo sa kuwa. Pre, Sino kayo na dyan? Uy, nanay record. Ay, ikaw pa man day, pre. Grabe ako pa may pre, bang na ha? Di lagi naman maoy no. Medyo lain ako. Hubog na ako gamay pre ba. Ipong na gani. Bog mo pre, katura. Mao pa pagkatunga niya tong galon oh. Laan ni pre eh. Medyo lipong lang pananaw ha. Unsa ang tamo yun, nagkadugay, nagkahinay naman tamo niya tong shot. Eh, Go. Kami lahi na jud tama. Ayo na pudo. Go. Sagdi na sa lagi na. Sa agaw nakaantos naman na, duwa naman naka-shot si agaw ganing ha. Pre na. Go. Go. Pre ba eh? Gaw eh. Pre. Go. Relax na ang lagi gaw. Ha. Unsa naman taong gaw eh. Shot. Po, di mo nagidala jung oh. Samning bataan eh. Eh, sige, atagan ka di aron ay pagsuko-suko. Oh no. Puno ni para sa imo. Ta. Hutda gaw. Hutda gaw. Jung. Ano, nagakos-gakos man ang sarap play. Anak ko, tagayi ko. Ano gidugay mo kanimo? Sigakos-gakos nga. Giluba man na. Agay, gaw. Atay na! Tara! Managan mo. Akto ba?